Okay, mayong buntag sa tanan. Ano kita sa Mukpok, Luon, Bohol. Ingon man silang kapistahan karong Mayo 24, alas 10 ang takna. Okay na ta diri aron pa ganinaw unsay lang mga kausaban gikan sa mga pandemic. O karon aduna nay pahinungod sa kada balay ang gitawag og sa Binisaya pagtinaw. Pahinungod sa maong kapistahan ining maong tulo ka barangay sa Mukpok, Luon, Bohol, sakop sa Sandingan Island. Okay, itong tanawon rin sa taas musaka taning mga hagdan o atong alinawon ang face-to-face mass bago pa karon pa nabalik sukad sa pandemic. Okay, mga kaigalaan ko, sundi ko ninyo tana. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makalagakon sa tanan, Amahan, o Anak, o Espiritu Santo. Nalalangin sa darakalinaw ni Kristo, walay na pamistahan pag-usik dito sa atubangan sa gobyerno katong dunay na pamistahan ato sila pamista sila mga paryente o mga higalan pero katong walay na pamistahan kagabilihan dito sa buwan sa gobyerno. Pagpaniton sa
balik ko og saka kay doon na po nakalimtan nga mangutana ko nining maong namaligya og mga duan kung sa nilang kahimtang human ang pandemic mi hamag sa atong dapit. Daghan gyud halin ron. Napoy gamay. Ha? Napoy gamay. Sa pila ka tuig na wala mo kabaligya. Kuan, pag baguhay pa ko ni balik pag kuman kuan. Kung okay nang halin. Pandemic, Mayo nang halin. napoy gamay. Sa una sa pay COVID ngani gyud mo daanan ni. Oh. Tiganhin mo dili daanan to sa una. Dili, akong ate ang tigdungan niya ako sa lubok. Ah. Akong ate kay wala man kaanhin niya mo toy ako yung ipadungan. Sap ng biyahan na nga. Tanatag na ko kahalin, yung tag naigamay daw. Joke. Yung naigamay na kung sa kalin, di ayaw, kiniata sa akong igagaw, di kanta-kanta. Sa po ni? Ah. Tonta. Hanag. Hanag sudan gaw eh. Aw, lakla. Tanawa ng sinaing. Tanawa ng sinaing kay si Abi lang, dula, abong lag. Warag. Si Julan na mga Dala. Kaya lang ko yung mukuan kay ganina di man makapicture Sa po ni gaw? Ah, torta. Kiragag sudan siya gaw eh. Yung siya ginagmay ra. Oh, ano daghang pala siya bisita noon po. Ah, kira pa cake. Pista cake. Okay. Tanaw tong sinaing. Oh, ingon siya gwa, ingon siya gwa, pero na daghan din. Ay wala jud gaw. Pero kanino tinawha, okay ra gyud eh. Na. Okay. Oh, daghang ligsod ani wa gaw, si ingo ginagmay dagham lagi. Oh, Ginagmay o pinag. ginagmay ano mo ni dinagmay nga dako hiwa gaw. Ko daw sa ni makaon paita pula ni oy. Mahog ni sa solo alone yung flight ani day. Sige ra god. Sige, salamat kayo. Aday ko na rigaw. Pero gaw. Solo luwa ni ko. Ah, katoy. Kita raman pamilya raman gaw. Dara gaw. Agoy. Aw. Okay, salamat. Okay, Ano hi. pa Dala ko pala, sa Brian? solo flight bisita ni Agaw. Sige play to manay mo sunod dani mo ron. Ano yung ganda ya? Si mga ni mga una ta kay wahin na sila. Okay, daghang salamat gawa. Makaon ko gaw.